salamat. Nana ko'y trabaho. Paita man din magtrabaho taglinding. Isod man di ay. Pero okay ra. At least na nakatrabaho jud ko. Asa dugoy to akong amiga? Oh no. Bahala to siya nakakita dugo to siya trabaho ron. Pero okay ra, bahala to siya kay mangita sa kong kliyente. Dire. Day, kumusta? Okay ra, day. Asa makaron? Kuan, gatrabaho ko na ko'y kuan day, kliyente mangita ko. Kuan, Para asa naman? sa lindig day. Linding, ako pa din nakatrabaho og linding. Ay, baka dito day. Pariya ka. Amiga gyud kay. Pariya mo. May day, pariya to day. Unya, anong naman ka diri sa bukid po day gi-assign? Dagan man kuno ko diri ang kuan day, mangutang. Dagan kada kuno diri mo ko gi-assign nila kay dagan kuno mangutang diri. Aw, Dada diri. pariya gyud day kaday. Mana ako po nangita po ko buan client. Nya magiyahin na naman taan day kay ikaw mangita mo po kay ako mangutang. Napoy mangita po ko ako parang kliyente. Oh, nya. Sige day. Ato mugi ka na ko day. Oh, sige kay mo ngita po ko day O, kay diri ka. Oh, diri ko Dire ka, sige ka. Oh. Basta kuan in kaso day og nay daghang utang sa imo. Ihatag po sa popod ha. Oo, sige day. sige. Okay, day. O sige day. O sige. Abay. Dagko naman ako mga pinya. Wa pa may bunga. Pero sige lang, tulat lang ko kay kaning mga pinyahanig maani ni nako makapamungan siguro jud ko makatigom-tigom anig kwarta. Di apay ako mga pinya subos nga bagong tanom mo. Ay, sus Ginoo, may nalaman May nalaman gyud. May gulaman ning magantos ta kay nagot tay maantos. Di ako nang hanawanan kay bali nasagbota. Ay, tura. Na jud ko'y kliyente. Na mura magkuan yung na magalisod man. Tuon ako kay muutang man jud ning nahungan May nalaman ning akong mga pinya, tubo na kay may na ikabaligya, palit ginamos. Beh, kay ako ning duulon kay ang harta na ni. Noy? Ay, Noy. Oh, unsa may ato? Ay, kuan ba? Nakoy kuan mo. Magpautang ta ko sa kuan ni linding. Unsa mo ko nang linde? Kuan rugod kung wala kay kuan kwarta ba kinahanglanon kag kwarta nay. Nakoy kuan. Ako, wala gyud ko'y kwarta pero naa mi mga tanong nga pwede na mo ikabaligya. Utang na pud na. Oh, pero kuan naman. Jesus ko Ginoo day. Baling lisurang panahon ron niya magpautang mo ang pagbayad man unya ana niya kanino. Dili man pwede ra man kung di ko mangutang kay maghulat ra man ko. Okay raman na kay kung makuan ni matubo ni mahalin ni pohon di mabayaran na kung kuan Na, sa imong problema? utang mabayaran ra. Problema na pud taan kay problema gyud taan na day dili lang ko ana day kay mo na akong gikasuig balo. Nabalo ko 14 pa akong edad kay baling lisura namatay akong misis anak pangutang. Ilang tawa ra ako ra sa to ni limpyo ane. Sus may unta nagbayad na imo ipautang kay maminyo kog usob. Kwarta mo ko na balaryon man. Sige raw, kuan lang na. Para kung nakay magkuan emergency nakay magamit nga kwarta, okay kayo na. Ay dili ra ko na emergency day. Sige ato las lain day. Sus Ginoo day nalangan akong pagtrabaho ini day. Didto sa lamang ka day kay sus Ginoo ng utang Ginoo makatruma. No, kani rigor ni ako day no nakoy ka kani maani ni hulator na ako ni. Duha ka bulan tulog ko bulan gikan karon kwarta. Sige, ikaw good kay Ha? O dili rin ko ana mo sugot kay baling lisura makamatay. number mag kontak ka nako. Ha? Tagaan na kag number kung Na maura ko na kadangat kay kanin dapita. Dili gani ko kabalo mo bulyo man ako among radyo da sa mo radyo sa mong balay puno na among balay radyo kay sige ko palitan ato akong anak kay kani laging gusto lagi sila laging malipay ko kay kanya unsaon man ini ka isura kinabuhi nang dili ko kakontak sus makontak mangutang binuo ko makamatay makatisis na sige lang dili na jud ko musugot anay sige ri kay no malangan ko
Oh, sige, ha? sige, Oh, sige, dili salamat gid na, dili lamang. ko na utang-utang ha. Sus Ginoo mo. Ha? Ato mo syudad ano pangutang? Ayaw diri kay wala na diri sa bukid in tawon. Nandiri sa bukid panguma, pamunlay. Sige, sige kay magkuan ko. Paita ni kay tiyanga. Upang kapoy ni atong panarbaho, anhion patag-utang, mayon ta inig timpon ting bayad. Dili sila mamugos inig pangutang, mamugos pud inig paningil. Wa tay daganan, makatisis. Sampai di ay niya. Okay na unta to. Naana to ko'y kliyente. Wala po di po siya mangutang. Istrikto man po di ay kayo ni siya. Nya, kuan ra ba di ay? Dili ra ba kuno siya kabalo mo gamit ng radyo? Ignorante man di ay kayo. Sus. Bahala na siya. Mangita ko dito glain. Ati. Sa guni, nagkasabot-sabot malaman ta ani. May nalaman ko na arog makakliyente ko ani. Sus, uy. Unsa naman pud nang naagay lukliho ko diha? Pasti lang, trabaho ani, kinuha ko. Jesus! Ay! Uy! Ay, salamat kay na ay tao day dire. Naadyo ko kliyente ani ron. Sigurado mo ako ni pakuhaan ko na ako ni. Diskarte adyo ako kay kapuyag. Lakaw nagkasabot-sabot pa ko. Tay nagkasabot-sabot pag ko. Ya akong dulo ni. Bantay ko kana ko. Bali, may matuhan nagdaag naman ni. Ayo. Ay, Unsa koy ayo? no? May Wala balay hapon. dire. Oh, may hapon po sa imong tuyo. No, kuan ka nang niya lagi ko gikan ko dito sus. Sus Ginoo. Gani hapon. Napoy ni anhi diring baye. Imbis musugod ang tako ganot ni akong bunlayon, dili ko kay mahunong kay naa sig samok-samok. No, Unsa pud na? mangayo ko ni mag 15 minutes. No, ako explain nimo. Kay kani Unsa man ang 15 minutes? makatabang yun ninong sa kuanong kanang imong ka pobrehon, sa kalisod, sa kinabuhi. Murag maayo ron. Oh, Kay lisod kong kinabuhi abitan ako. tagay ko kigayo nong. Oh, unsa man na sige go kay padayon kay larga. Karon nung ni ako diri ko gi-assign sa amo opisina kay ni Unsa gani na? Ngano man ang nay opisina ngon diri gi-assign? Bukid man balaulan man nin dire. maula ginom kay sa ilang nadunggan nung dagat lagi ko nung pala utang dire. Hoy, buyag wala koy labot na wabay koy utang in tawon. Awal, di. Namatay ba akong asawa antong na ng utang na nakabayad man pud be? No, kita ane. Ako tagyan ni pinyahan. Kaning ni amo opisina. Nangita gyud in taon ni nga naay matabangan. Naunsa na ba tao ng tabang? Tabang ni siya nung. Ingon ani ni siya nung. Tabag duot, unsa man? Tabag duot, tabag asinso, unsa asa wala na? Kani siya, ako kan istigahan nung, di ba? Di ba ako ka explainan, Sa di to ba? pa utang na lindeng. Break gyud ka nung. Ngano man ka Pag nabugo pa ko dili ko makainani makapinya. Ngano man ka nakatagaan ka nung? Unsa man po nako ng utang ay day? Dili lang mo maglangan-langan day kay murag. Ay no, ayaw sa pa-explain. Nasulod na gyud ang akong dugo ni akong tangkugo day na ikaw gyud makaingon high blood ko ning kalakihan ni kay Ay, wala na ko. Ganihan ako kayo. Ayaw ka 15 pala. minutes katong usa oras o 15 minutos No. na ang akong natagal. Dako na unta kog agi nang akong gigibunday pa nako na. No, pa-explain na sa ako ngano. Kay kaning ni ana siya life insurance. Pananglitan nung. Unsa man ang life insurance in tawon? Pananglitan nung kanang di magyuta permanente diri sa kalibutan nung. At least Ay buya nanunglo ka? Isa pa nanunglo ka matagtad ako ning bunday unya. ay di man ingon ana nung. Kaning ni Asia. Nga na maingon man dili madugay, wala ko magampo. Abi di mo day bisag akong asawa, libiya na nakog sayo. Dili po ko mangandoy nga musulod ko na dayon day nangita gani ko. Ay kana siya Daing nung. mapares akong kinabuhi kay 14 pa ko kong edad dabalo ko. Kana siya nung. Kuan na Ay palayo day kay murag sus Ginoo marag nanginit ko. Ay ayaw po. Unsa man ang Ayaw klasik? ka high blood nung kay tawa sa imong kagwapo. Nya ma-high blood ka? Aw da ka balo mo kung daan kong gwapo. Oo. Mao gani. Da kon ko nagdili-dili ra ko mababaye Mo kay gani pa- alangan pod og magpa. Pa-explain na sa ako nung. Oh, Sa sige. kasayang pud ani mo Na-explain naman to nimo. Na-explain naman to nimo. Wait sa nung. Wa pa man ko kaman. Kaning ni Linding man ni kay na usa pa may dugayan. ako explain sa imo nung. Kaning ni Asia linding siya nung, di ba? Gani, utang. Di man ta kapangulo sa imong silingan. I-chismis pa man tanong niya. Panalitan og nagkinahanglan gyud kag kwarta, kami mag-offer mi sa imuha nga kuan maka-income ka. Dayon, ang bayad ani nung pwede sinima na depende Hindi ko sa mo to. imuha. Di ko mo to. Unsa income? Manghulam ko nimo rog. Paninglon ko ninyo, mamugos mo sige pahulam nako. Nya inig di ko kabay inyo pugong-pugson Ay inig dili, paningil. dili rap. Kuan ato rang sabot-sabutan. Dili ko nung na paninglan. ato ra nang sabot-sabutan og di pa ka makabayad karon aw ato sang paaboton ang imong pinya nga mahalin Ah. o di ba Dili. ya sigurado Kay dai kani no akong pinya
Og mahalin ni gusto ko nga tibuok yung kwarta kung pili kung income mao gyud akong madawat. Unya, Bali pong paitan ang balik kog hago kog bunlay o diri. panalitan karon no, wa man kay Inigabot sa kwarta. halin. Nya- Inigabot sa halin. Dili ka Unya, kuwan kay mabahinan wa ta. man kay kwarta no, yung panalitan karon no. Muli ka sa inyo. Okay ra wala ko'y kwarta Nya, ron. Muli ka sa Kay inyo, pobre wala ba kay ko pagkatawo. Inaani man ko. Adili no. Ay dili ay na kog linga sa ana kay dili ko lagi. Dili no. Karon maluoy Na. po ka kay Sige karong pamugos nan Ay. basta kay na. ay ayaw no. Kuandra ka nang ato ning usayo-sayon nga. Kaning ni anindot gunising nga pamaagi sa inyo. Pangtabang nimo nang mapurisyo kay ni kahuman ana pangutang. Galangan-langan mo. Puli. Ay ko sige langan-langayanan ninyo dai. Aw, sige nung. Sa imo hara na basta ako nagatag ra ko. Sus imo pa ko siya isa pa. Kamo. Ayaw po no. Sige. Maghinay-hinay sa pa. Ha? Dili na. Sige. Langan naman mo sa kong kinabuhi ha. Na. Usub mo kan kuan gani. Nalangan gani haron ta ko na human ay kung budlayon. Ikaw mo jud ha mamugos mo. Na.